Oh! Paripaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan. Ang biktima na pagyakin ng television. Di anam-anam mo pamatay ang mga sasama. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Ikaw! Ipatay niya ang pare! Ipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahon. Ayaw ka ko lang. Tanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain, daghong ugago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain, sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain, sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algin Abakita, spinner Nelson Tantano, recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Sa unang yugto ning bag-utang sugilanon, usa ka adunahang pamilya ang Silis. Bisi ang tanan niya tung adlaw kay nagandam sa adlaw na tawhan ni Sixto. Apan kalit kay gipulihan og kabalaka si Sixto tungod sa usa ka balita. Nadakpan ang iyang mga tawo nga upayuhot unta og ginadili nga tugas. Wa madugay miabot ang anak nining lalaki nga si Roger ug gisabutan nila kung unsay maayong buhaton. Hangyo ni Sixto ang kumpareng pulis nga mao mismo ang nakakup. Yan ang pagkagabi, miabot si Amado, ang pulis nga kumpare ni Sixto. Apan nahugno si Sixto kay mibaliban si Amado. Maglisod gyud ko, pre. Maayo untag ginagmay lang tingali mo subot ko. Pero dagko manggod kayo, pre. Mga kinilong drugas ang diha silang posisyon. Daghan na nakakita. Dagang taga-media ang nakakita. Di mo kong balibaran, pre. Di kasubok kayo na ko, pre. Di kasubok kayo na ko. Dili ginako ikahatag ang imong gihangyo. Dili gitaon, pre. Pre, suri gid kayo. Gawas pasab na record na ang tanan. Kung saong sab nako pag maniobra. Misay nako sa tanang pirungahanan nga maupkadtog tanan ang nahitabo. Kung dili parang Domingo, giriman na sila dito sa GHQ. Kinuha ko, gawas pa sabre. Dugay na yun kayo tang suod yun kayo. Oo ka na hinungdan ako. Paglaong na imo kong tabangan. Tigyawas niya kinugos ko si Alan. Imong anak. Grabe sa katagasuod. Kung tungod sumao na tong kasuod, ikaw mo'y labaw na hibaw nga Ginoo ko, sukad masukad, ikaw mo'y labaw na hibaw, pre. Ngawa pasab yun mahitabo nga mubuhat ko sasama sa imong gihangyo karon ako. Basta na problema tas tagabi niya, pre. Ako'y bahala, pre. May kwarta ta. Tingalo na itong kwartang tagabi niya. Sumuka sa tagabi niya, oy. Sa ako nagikasulti ni mo, pre. Lisod kayo. Huwag man ko anong pagbalibad mo na ako, pre. Di kasubugin ako, pre. Ako
dako kayo ang akong kasubo. Una manggod kung buhaton ako na maguba ang akong pagkatao o ang akong pagkapulis. Hugdanon akong pamatuod o sa akong mga sakop nga ligo ng tanang mga ebidensya. Unya sa malibation sa mga tao sa kinatibuk ang pwersa sa PNP nga kalit lang unya nga nalisuod na usab ang akong deklarasyon. Usa na sa'y kasortis mga tao pare. Ha? Labaw sa kunahibaw, pero ikaw rin tao nga dilipad ng suborno. Sangko sa langit ang akong kapungot o pagdumutan ng suborno pare. Kaya mo na yung numero unong nakaingon sa numero unong problema sa nasod ng korupsyon. Ang imong kauban, pre. Ang imong kauban sa raid, pre. Ako rin bahala nila. Wa akong mahibaw sa pulso sa akong mga sako pare. Pero maugyapon kay nahibaw man ko nga mao na imong plano. Sa luwag yung taon ko kay babagan ginaguna. So di ka maka-eskapo ang akong pagumangkon. May daganan pa man pare. Bisan magkinaunsa pero suspects pa man siya hantod sa pamamatudan nga guilty sila na may hukmanan pare. Sura ade pare, oy. Unaan to na kada sa korte. Mura mag kontrahin na taan kay musaksi ka man pabor sa raid. Unya ako. Kayuyuan man ng Bernardo nga mao imong nadakpan sa mong raid. Dili ko baka ako nga mahitabo kada na tugduha pare. Sige lang, bisan nahugno ko ani nga gipanibaran ko ni mo, pre. Pero bahala nga diha basta di lang matarong o dili maunsa bisan kamay ang atong panag-itog sunay isip na kumpare. Pare, dili mahulag ko yung akong kaikog dyan mo. Sa tiyan tanan yung kastinuot. Huwag nasubo kayo kus na hitabos imong pagkumangkon. Buang ng pagkumangkuna. Buang ng pagkumangkuna. May sanuga na hitabo na kay bisan usaw na kong tambag ng tawa na kabuhunong na sa mga illegal nga negosyo. Di ka patawon ako. Musukor pa na ako. Ako ganin ang giignan nga. Ako ka nang giignan. Maikugo kaya na ako kumpare na ako kumpare. Gahig yung Pre, dawatan ako kamot. Parigi kasubok kayo na ako. Huwag kasubok, pre. Excuse me, pre. Hello. Sa'yo, resulta. Padugay mo lagi mo diyan. Nahurot yun ang akong bili para akong kumpare anak. Misamot ang akong pagdaig ang akong kumpare tungod siyang kaligdong. Mairasap kami palipan si Manoy Amado ni mo. Arod butagam ng imong ikagaw. Adi ay, so ihinayan na to ang plano. Diya si Noy Amado ni mo, Roger. Ihatag si Silva laron wagi si pagtuna na to. Ako rin may bang. Pre, si Roger. Dong Roger. Naimado. Pasagdan na to nang akong igagaw nga nadakpan ni Mus Raid. Maayon na aramutagan mang igagawa. Pero dako kayo nga kung kaikog si mong amahan, Roger. Gusto na imong gibuhat no, Amado. Iba ako nagkasabot-kasab ni Papa kay unsa ko'y pag-umangkon pero hasta ko misaludo sa imong kaligon o sa kaligdong sa imong serbisyo. Pagpanirbisyo sa kapulisan. Dali na mo diri no, Amado. Daghan kay mga tao dito. Salamat dong. Pare si Roger. Roger. Okay na. Ihinayin na ito ang plano. Bye. Tana, pre. Tana, ato tas gawas, pre. Pusing. Kumusta mo diya? Yan. Nagpaabot si Bumando. Hinayon ang plano. Wamada si Amado. Gubas mga balang presinto. Sa ito pa. Apil sila si Bernardo, apil ang mga polis, kutob sa naan ang presintuha, iapil og masakir. Alright. Bye. Teresa, wag ka laayi. Bago pa may nahumanog istorya si Governor Paler. Okay ra, oy. O may lakay. Hoy! Pa! Noy Amado! Dali! Lingkod mo!
Jer. Dong mga kugsuri ni mo, ha? Ayaw ni Amado. Ayaw na. Hustong yung gibuhat, no? Hustong yung gaayo. Pa, may abot ang gobernador ng kita niyo. Gobernador na may ugdang na. Mas ugdang na kunis pare Amado. Ayaw na, pare. Biyaya lang mi diri si Teresa. Bita, pre. Ako na ito, istoryahan ng gobernador. Sige, pre. Roger. Liabres Congressman Suico. Barkada naman mo, dihaw na mo, pre. Teresa? Oh, sige lang, sir. Teresa, na Amado. Padayon na dong. Ate man ang mga bisita. Kami lang may bawo diri si Teresa. Excuse. Lingkod, Noy Amado. Musik, Unsa na diha? kabayan lang kuwang. Sangagon ron na mo ang presinto. Kabayan lang kuwang. Sige, bye. Roger. Pasiksto. Kapit na. Una sa sakinan. Ready nito. Okay. Musik, Pandaran sa sakinan. Padoong nas papariya. okay. Nga to. Pabilib ka nga maduhok, ha? Pwesto na tanan! Pwesto na! Alright, side. Alright, ready. 3, 2, 1, fire! Basuka! Tara! Basuka, dali! Dali! Sa ato pa, mulaos lang dahil si Alan sa California. Ato sila manukadog sakay sa ilang barko gikan sa California nga to sa Europe. Puhon, Teresa. Puhon pa, buton pa. Kinsa ba imong gisinggihang lingis palibot, ha? Kuan. Wa na nako makita sila si Sir Sixto o si Roger. Daghan magod kayong bisita. Yan nag-abot-abot ang mga VIP. Busy sila entertain. Mamanggani pa na ako makita ang asawa ni Pare Sixto, si Marilolik. Okay. Noy Amado? Kaniyot kayo, Teresa. Hello. Everything else he did. What do you think? Ha? Unsa na? Noy Amado? Yes, sir. Right away, sir. Noy Amado? May natabo sa Presinto 5. Teresa, gisog sa mga armadong tao. Excuse. Noy Amado! Bibit! Iridi ang kamera sa presinto 5. Dali! Hello. Alright, tapusing. Dili tayo dugay. Tayo na mis presinto 5. Okay. Uli! Saan naman? Bungkag ng Presinto 5 pa. Layo na slas buboy. Ilugaw sa unahan, tek. Lugar. Dinitek, dini. Punong dini. Dinhi. Uy, laing agyan. Anhing agis na si Amado. Pasikso. Naiblinker. Si Amado na na. Ang armas. Dunganan na to pa. Okay. Okay. Ato na! Mitayo! Mitayo ka patungkar! Mitayo ka! Sa litrang Amado! Bingo! Padulan ako pa. Okay. Para sa usap, para sa usap. Karahon ako!
Mabuhi pa ka, ha? Mabuhi pa ka sa amado na tusak-tusak ang sakyanan. Unya, nakuyay ka magarit, Tanawa, may abli pa ang pultahan. Buhi palagi siya! Siya na mikiwas! Nagkamang buhi! Buhi pa rin! Tabi ayaw pagali! Buhi pa lagi! Buhi pa! Pare Sixto! Brother! Nakailang paghihapon! Ayaw lagi pagali! Pre! Buhi pa! Pare! Buhi! Kamu! Buhi pa rin! Buhi pa rin ka! Pa Sixto! Naisakinan! Sorry kay pre, amado! Gamay hangyuwa ni mutak na, ha? Sorry kay pre! Pa! Naisakinan! Gamay hangyuwa ni mutak na! Patay ka noon! Inaras siyang naisakinan! Dali! No! Patay ka noon, pre! Dagan! Patay ka noon, pre! Son! Sila na puntahan sa auto ba? Kisa lang niabot, ha? Kisa lang niabot! Sila na puntahan sa auto! Darga, Tek! Kalma lang! Darga! Kalma! Kinsa na gitong biyabok sila si Teresa kauban sa kameraman! Patay noon, pare, amado! Ha? Bibit, ambi ang kamera. Ako na lang siya. Dali! Basig may buhi pa. Basin pag may maluwas na. Dali, Bet! Pero ko! Bibit, mulit! Magpalayo ta! Murag mabuto ang patang ka! Hapa! Bes! Hapa! Paminaw, Tek. Taguin ni ng auto ha. Dili na ni ipagawas-gawas pa. Dili na ni angeng gamiton. Managana lang ta. Basin may nakakita ning auto ha dito sa nitabuan ni Amado. Pa, mabalik tas party. Okay. Ipusan niya mga armas, Tek, ha? Way hugaw kung naong pa, Sixto. Okay na. Patay nung pare, amado. Patay nung siya. Sakto ka, gamay kayong hangyoan niya tagda. Mauna na resulta. Ayaw mo tani mo siya hangyo. Nakuhaan ni mo tanan, Bet? Manates. Taon sa Ray Amado, nagsulti pag-ani ni ganiya. Ato lang iaway ang interview sa hepe. At tuon na nato ang presinto 5. Maura ba ang tatutuyo nila ni Noy Amado, ang presinto 5? Tanabet! Kaluoy ni Noy Amado. Bibit, nagtuogit ko. Gid kog pagtuo nga ang nagpatay nila ni Noy Amado. Mga kauban siya, mga dadakpan. Kung sila magyud ang nagbuhat ani, dili basta-basta ang ilang grupo. Ligon silang pagkasindikato. Happy birthday, Mr. Sixto Sene! Thank you! Salamat sa inyong pag-ani. Wala niyo pakiasa ang akong amahan. Roger, picture. Okay, ha? Ipagawa sa inyong mga smiles gagiutitod sa katamas. Gihurot gud og patay ang tanang tao des presinto 5 tis. Ulit gyud na ibiling buhi. Patay gyud silang tanan. Why nakasuko? Siguro gid nila nga mawagtang ang maong kaso. Kisa ko may mistikahon. Nata na mga dinakpan na hurot na magkamatay. Laki pa ang mga pulis sa sod, wag yun na ipiling. Gabihan ng itabo. So, connected ng itabo. Connected kaayo. Ang nahitabo din sa presinto 5 ug ang pag-ambush ni Noy Amado. Bet! Rongin si ka lang.
Ato na kang ilang bani Noy Amado. Sige. May pa. Aron may baho sila. May baho no ito iyang asawa. Biyudo na si Noy Amado. Pero na ang iyang mangod kalaki tuyo sa ila. Og si Alan. Kinuo ko. Mularga ra ba ugma sa Amerika? Mao ni ilang Noy Amado? Oh. Mingaw taon kaayo. Kinuo ko taon. Okay naman tingali nga mukuyog ko nimo. Kinala mo kuyog ka, cute. Aron kakuhaan ni mong reaksyon na magawa ni Noy Amado. Tana. Nasuod ni Noy Amado kay reporter ka man. Suodan na mo ang pamilya ni Noy Amado. Kani adto pa, Bet. Classmate mi sa iyang anak sa high school. Maayo? Maayo? Noy Emil? Noy? Noy? Noy Emil? Kadiyot lang. Kisa ron. Teresa, Noy Emil? Unsa may ato ninyo, Tess? Dihin man day mo gikan. Doon na sa inahitabo. Kung si Amado mo inyong tuyo o wara ba dire, giimbitar man ni Sixto Silis, ay kaila matingali mo ni Sixto. Kanang iyang kumpare bitaw nga dato kayo, nga mo'y nagkugo sa bunyag ni Alan. Tuwa si Amado karon dito kay birthday man kuno ni Sixto. Kaming duha ang dito ganiha, Noy Emil. Oh, mao ba? Oh, kung mao ka na, dili na si Amado ang inyong tuyo, Tess. Ako ba'y inyong tuyo? Noy Emil, palihog. Ligo na ang imong kaugalingon. Ni Ami, aron magpahibawan ni mo. Og labaw sa tanan, mahibaw sab si Alan nga Ngaon sa Tess. Noy Emil. Tess, nga luman di ay. Namatay si Noy Amado. Giambusan sila dili pagyudugay. Dili ko mutuwa na, oy. Nakasulti pa gani may ganiha. Kumutuwa na. Patay na lagi si Noy Amado. Maong ni Ami. Aron mahibaw ka ug mahibaw sab si Alan. Gano man taon, oy. Gano man taon. Ni Emil. Giambusan si Noy Amado. Patay na si Noy Amado. Uy! Dili pa ka to si Kaniha! Nakihay tao! Isa'y nakingon, ha? Kasi kwenta na ko kapin, maundi na ko numugay. Suwayan ko noon nila. Di ba makapangayos nag-address ko hain ko magpuyo? Pa, mira na, cellphone mo pa. Cellphone mo, nagtingnan. Sige ako sa nagkariot, ha? Hello? Hello? Sixto. Ganito na, ha? Ganito na. Roger. Excuse una ninyo ha. Apirnday ko na sikretong itog ang akong amahan kung ang saon nga mugahi. Hello? Hello? Sixto. Si Alan. Si Alan.
Dong! Dong, Alan! Tanawag ka ba, Dong? Si Papa Amado. Dia si Papa Amado ni mo. That's why. Roger, tanawag yung ikso. Si Alan, nagita siya ni Pari Amado. Pagkita si Pari Amado. Pagkita si Pari Amado. Pagkita. Yun na lang, Pastor. Unsa may ato ni mo, anak? Wala din si Papa Amado. Hindi ako eh. Di ba pindukin ni kasorte? Ako yung papagita, ha? Papagita na ko. Patay na si Papa Amado. Usa? Pinuwag ka man dong! Sige, patay na! Patay na lagi si Papa Amado. Kiambusan! Usa? Ito ko. Tinuod ba ka dong, Alan? Ha? Patay na si Pari Amado? Kinuko! Tabi na yung cellphone, be. Hello? Lan? Diin magkaan yung balita, ah. Kinuko! Si Pari Amado, uy! Tuwa pa tingali sila si Teresa sa amo tira. Marinig pa ibaw. Kiambusan nagkakamahan. Patay na si Papa Amado. Tinuog yun yung balita, ah. Ano nga man lagi minagaw? Wag yung tabat baw! Pagkasulti pa Miss Papa ni mo ganyan dari. Uy, Lan! Jer, tabangi taon may ani palihog. Oh, Lan, oh. Tabangan ta mo. Tabangan ka na mo ni Papa Sixto. Abit ako cellphone. Alan! Tabangi taon ko ninyo pa, Sixto. Pag ilang taong makatabang na ko nitong na di kamatayo ni Papa Amado. Oo, tabangan ka na mo, Alan. Tabangan ka na mo! Tabangi taon ko ninyo gamailan na nagpatay sa kong amahan. Alan. Niya kami sa Roger. Tabangan na yun na mo dong. Hello? Alan? Hello? So, Naputol. nahibaw na dahil serious na hitubok siya nga. Nahibaw na! Naputo lang ang istorya ni Papa Sixto. May pasalig siya si Roger nga matabang nga rumailan ang nag-ambos ni Papa Amado at Emil. Dugalan, dong, dili kung makadawat anang nahitabo sa mong amahan, dong. Dili yun. Sige, dong, mukuyog ko nila ni Teresa. Ato na mo patay lawas ni Amado. Sige, Emil. Tanatis. Noy Emil, napangutan na ba ni mo si Alan kung may hinayon gid siya paglarka ugma? Uy, nalimot kong pangutana, Tis. Tana, Noy Emil. Hello. Hello, Mike Test. Mike. Ihayon na ko ang gamay ninyong atensyon. Thank you. Itugot ang gamay ninyong pasensya. Ato rin akong paglipay-lipay. Atong paglipay-lipay sa kasumarad. Sa adlaw na akong natawhan. Sa akong natawhan. Apan wag ko magdahom. Kani kasumaran karon sa akong natawhan. May lamang pa rin kagul karon nga akong ibalik. Ato ning pagsaulog ato sa kasumaran sa akong natawhan. Nagdugo ang akong kasing-kasing. Tungod sa salit na kamatayon. Sa labing suod o labaw pa sa kong igsoon. Ang akong pag-ila halit tawhan. Dili pandugay. Palagi dugay. Nagkadawat kaming balita si Roger. Ang akong anak. Mga akong anak. Kasi pare na ko, Amado. Namatay kag ipatay sa usa ka ambos. Gali, hapit ka bugtaran kanihan kita.
sa akong kumpare may tambong ginunta sa atong kasi kalipayan sa atong kabaya. Dili. Dapat. Tungod sa kabayong tao, puno sa kabayaniho ni Pare Amado. Dali, kinagbibiya dili. Aron pagtubag sa tawag sa iyang katungdanan. Sa tawag sa katungdanan. Sa tawag sa katungdanan. Sa tawag sa iyang katungdanan. Samtang nagpahingog siya dito sa ng presinto. Iyang pusang sila si Pare Amado. Ug patay yun down sa maong ambos. Mangutuguti ako nga maghangyong kaninyo. Taguti ko nga maghangyong kaninyo sa paglito kung pipilang ka mga pulong sa pagkampo. Sa pipilang ka mga pulong sa pagkampo alang sa kalang. Alang sa kalang. Sa mahal ko ay kung Pare Amado. Sa kumpare. Sa lansaman. Sa anak. O sa Espiritu Santo. Amen. Pare Amado. Ayaw, Ray. Okay. Igihagyo na ko ang tanan sa pagpadayon sa atong okasyon. Sorry kayo nga. Ano na po na mo ni Roger kayo tanaw na ko sa binahala kong kumpare. Sa binahala kong kumpare. Sa binahala kong kumpare. Salamat! Pa. Tanaw na itong pataglawas ni Pare Amado. Okay pa, sige tara. Ay, kamo lamang rin ha? Sige na, sir. Tanaw na mo ang pataglawas si Pare Amado. Sige, sir. Busing. May tuyo tiga reski ko eh. Kikoy. Busing. Happy birthday. Ba, mora na imong tuyo. Mugret akong birthday. Na ako'y importante kayong ibalita ninyong duha, Busing. Sulti koy, sa may balita. Ay, may mitungang problema. Unsang problema ha? Buhi na yung kauban ni Amado na karon sa ospital. Huwag tuwasab ang pataglawas ni Amado. Nakasulti na kuno sa mga otoridad na nakikita siya sa duha ka tao nga mipusil kang Amado. Unsa? Problema to na. Malagbit din mo gawas na unta si Amado ikan sa patrulkar. O nagayon pagtabang nato o niya ato sa gitiwasan posible nga ang iyang kauban na nakita na itong duha, Roger. Problema to. Magutang hasta ang kuyog ni Amado patay na sab. Nakuyapan ko no, pero nakasulti yun nga nakailang ko siya sa duha ka tao nga mipusil ni Amado. Dayon nakuyapan. Pero critical ang kahintang. Naa sa ICU pagkakaroon. Problema kayo ni Pasixto. Patay kita duhaan ni kung makasulti pag-usap ka ng tawana. Pawakin halang mapatay sab siya. Pero sa man, labing siguro gwardyado nagmaayo ang ICU. Gwardyado na, Sir Sixto. Duha ka pulis. Nasa pultahan sa ICU. May problema. Unsay problema? Natay mga tao nga para gasto, Pasixto. Musungkot na bisag mamatay pa basta makaserbisyo na to. Kabala ka, sulbad dagdaan ka ng problema. Pero saan man? Ipasud na ko ang ICU. Dali o na, be, Pasixto. Kikoy. Busing. Tawag gargod susing. Maghuat mis papa niya diris grahe. Oh, Busing. Pa, Di pa tamo to sa ospital? sultihan na nato susing kuno siya yung buhaton. Una tama to sa ospital. Huwag ka pa musulti kung saan pagpaagi. Kung baan ako doon eh. Hidong ka ni umagod. Makapikal magkang paminaw mo eh.
Busing. Busing. Sing. Yan na si Susing. Bossing? Oh, happy birthday, sir. Susing. Pagkuha dito ng promise pulis kikoy. Oh, Busing. Susing. Bossing? Sudlo na yung mga ICU sa City Hospital. Patyaan to sa ICU sa mga. Why problema, bossing? Kano sa man? Karon gidayon, huwatas kikoy. Isulob ang uniformis pulis. Kinahanglan mas pulis ka pang tanawon kaysa tinuod na pulis. Why problema, bossing? Ang kurami ba? Kinahanglan mo lampos ka kyun. May pagmamatay na lang, bossing, kung mapatyas ko, sa imong gisugo na ko. Good. Tuwa sa mis papasiksto sa maong ospital kay mutanaw mis patayng lawas ni Amado. Okay, bossing. Busing. Busing. Yan ang uniforme, Busing. Sulod na, Susing. Tana, pasiksto. Ayuha imong arti, Susing, eh? Adto naman, Roger. Oh, why problema, sir? Happy birthday, sir. Roger. Amado, wag yung kumagdahom. Wag yung kumagdahom na mahitabo nila mo. Naibaw man unta ka sa imong trabaho. Ganugwa ka man magbantay. Tanawan ni Ron, patay ka na noon. Kuha odas taga-pirarya sila Amado. Noy Emil. Sige. At timada ninyo palihog ang patay lawas sa kumagod. Ayaw na. Kadiyat lang. Emil. No, Emil. Sir Sexto, Sir Roger, paitataon sa netabo sa kong iksuhoon, oy. Ang Amado. Ginoo ko taon, pre, oy. Taon sa Noy Amado, oy. Noy Amado. Saon taman, maumag yun ning tao. Kuhao na gani ang inuwaman na tong kinabuhi, wag yun tayo mahimo. Iyanag yung panahon sa kong iksuon. Hinayan-ayan ang tanan. Ingon ko, tinuoran eh. Ingon ko, tinuoran yung kinabuhi na to, Emil. Kung sa may pong taon sa kinugos. Nanawaganihan na mo si Alan pero naputol sa lagi. Sa may iyang desisyon. Largar ba siya ugma sa Amerika? Nagkasulti sa Meganina. Pero ako kapangutan na bahin anak. Naglibog sa bang atong Alan. Muagi ang pulis. Excuse, muagi ko. Agilang palihog, sir. At nagalim-lemi sa kiyanan. Sir, kadiyot na, sir. Yes, sir. Kung sa development bahin sa ambos ni Amado, kini? Naglihok min tanan kapulusan, sir. Kaming pagtuog, pagsarig nga madakpan ang kyapo ng mga kriminal. Buhatagin na ninyo, ha? Sa labing dali, yun. Buhatag mis papa o ganti sa makadakop sa mga kriminal. Hapit na, sir. Tinagan hibawaan nagkaroon yung mga hikayuna. Matuma na ang inyong gusto ka mahita po. Good. Buhatag yun. Buhatag yun ninyo. Okay, sir. Okay, sir. Salamat sa inyong pagsabi. Excuse me. Kung si Marita kabahin sa kauban ni Pari Amado, buhi mo ko na rin sa. Way mga reporter nga nakakaining aron ma-record unta ay nasulti sa kauban ni Noy Amado nga matod pa nila sa nagkabati gyud. Nakakita ko no kini sa duha ka tawo nga mipusil ni Noy Amado aron mamatay gyud kini. Apan diha ra kutob. Nakuyapan ang kauban ni Noy Amado ug naa karon sa ICU. Critical ang kahimtang. Gipabantayan sa mga pulis ang ICU aron gyud pagsiguro kay siray bugtong paglaom nga makasulbat sa kaso.
Unsa may imong nakuhang balita? Ikaw man kuno ang unang yung nakakita sa nahitabuan ni Noy Amado, Tess. Gipaninguhaon ta namo nga may maluwas mi pero mibuto na ang patrol car. Nagtuo mi nga patay na gyud si Noy Amado ang iyang kuyog. Si Noy Amado ray patay, buhi pa gyud ay ang iyang kuyog. Related ang nahitabo ni Noy Amado ang pagsung sa presinto 5. Sir Sixto. Uy! Usan! Usan! Bibi! Ang kamera! Tuwa dito sa ICU ang buto-buto! Bibi! Dali! Sixto mo. Tago dito, Nevin! Pasalik mo dito! Kamang! Dali! Roger! Katong buto ka! Mau na misulban sa itong problema. Papa Sixto! Bibi! Patay na ang mga kapulis ko nagbantay sa ICU! Patay na! Bibi! Bantay! Ayaw! Wa mi labot! Tigbalita na mi! Ayaw mi hilabdi! Kautan siya palamit! Tahan! Tahan, Bet! Dalan! Go sa ICU! Go sa ICU! Tago! Patay yun ang saksi. Hey! Tago mo! Usan ka mo, Tess? Katong pulis nga gikasulti na itong kaniyot sa agianan. Dirito siya pulis. Iyang gipatay kini duha ka pulis nga nagbantay sa ICU. Ug siya ang nagpatay anang witness sa suod sa ICU. Kadtong tawhana, mao'y may patay. Kadtong nagpapulis-pulis. Animal! Ay, Rusya! Nakaikis-git siya. Diha siya agi sa bintana ng abildo. Nabuhat ka niya ang bintana ng abildo. Bibib? Tess? Nakuhaan na ni mong tanan. Mana? Tanan sa gawas. Ipakita nato na sa mga pulis ang naong sa kriminal. Ha? Nakuhaan ninyo katong nagpapulis-pulis? Nakuhaan na mo, Roger. Excuse na ninyo, Sir Sixto. Beth, dali na. Excuse na? Nakuhaan kay Galitis. Animal dili tagamidya. Di mo gitutukan umayos tayo sa Pasisto. Nagbuwa ang baba ng reportera na jigsotes paparas. Ilang ipakita si Sosing na nakuha silang video cam. Roger, gusto kong mamatay ka may hana. Sa? Ipapatay na reportera! Upauli na mo? Otis, unamin mo. Sige. Kay daghan pa may pakigsultihan sa mga pulis. Klaro ba yun kayo ang dagoy atong nagpapulis-pulis? Klaro kaayo. Nagatubang siya namo. Kuno pa kahutig balang yang armas, patay na tingaliming duha si Bebet. Hay si Sir Sixto? Tuwas sa kinan. Sige, unami. Hamping mo, ha? Salamat, Jerry. Nakuhaan yun si Susing sa video cam. Mo nagipistahan sa mga polis karon. Ipapatay si Teresa. Ipapatay siya! Ano huwag kang tayo mo sa ipapatay si Teresa! Ingog! Pagkigusto niyo na ito reportera, ha? Boseng! Ayon ka. Yan ako. Abot ako sa inyo, ha? Di ako skrahe. Ayaw paglakaw. Ayaw pa saya-saya kay nakuhaan ka sa videocam nila ni Teresa. Okay, Boseng. Manakuat ko rin. Okay. Bergerak. Grabe yun kayo imong kaibong Teresa.
Kaya nagpasabot ka yun, kaya hindi ka gusto mamatay ka ng reportera. Ikaw ba? Ayaw ko pagdali si mong nauna? Ang gago ko, Sixto! Sige ka magsuggest anong imong mga plano o paging at tiniguang o kinaraan. Nagtrabaho akong utok, ang ko, let's say, magani! Kuyo ko na tanduha pa, Sixto. Ang doon magkataga. Sige, tumala na kasi sino mo gusto. Susing! Kuan, gusto kong mabakasyon ka. Huwag problema, bossing. Mag-agad ko di mo. Asa ko bakasyon? Sa ilawang siyuta. Bossing. Bakasyon sa dayon. Kagunani, bossing. Karon pa, Sixto. Gusto pa may problema ron, ha? Agay magaling utang palipayan na si Susing kaya kung kayo nasulbad sa atong problema. Siya naman hinuon ang imong giihaw imbis ka itong reporter. Isang patsyon pa na ito kadaghang Teresa, pero ang dagway Susing to anas mga pulis. Karon tubag ako. Kinsa pa mang Susinga ang ilang pangitaon na patay naman ni Susing. Koy, Kikoy. Yan ako, bossing. Ikaw mo na mihibaw ni Susing. Okay, bossing. Balik na sa mga bisita, Pasisto. Malikot. Hi! No, yung abot. Gahapon unta to nga nag-expect yung bili. Magamutambok ka sa kong birthday. Ay, bao na gina siya nga importante kayong akong giunag atiman? Pero sige lang kog late, pero ni amag jud ko ba? Belated happy birthday, Papa dear. Thank you, anak. Natas gawas tayo. Magyaw-yaw dayo na ginahani mo kaysa barabag itang duha basta maunay mag-istorya. Kumusta ang biyahe mo pa mo dun eh? Maayo man, pero nakalitan ko sa pagsakay na nako sa aeroplano. Good floor. Saan ba nakalitan? Gikasakay na ako si Alan. Ang anak ba dinoy Amado? Si Alan? May pauli si Alan? May pauli. Gipatay manggugulo si Noy Amado. Og mo hinungdan nga wa na siya ganahe nga mularga sa Amerika. Oo, di na ko na siya mularga. Gibalibara na niya ang kompanya sa shipping lines nga iyang tangsakyan sa Europe. At imanon ko niya kininahitabo sa iyang amahan. Pangitaon ko niya ang hustisya sa kamatayan ni Noy Amado. Bisan kami nakalitan sa nahitabo ni Pari Amado. Karat yun kayo. Hindi ba kini sa kami is parte. Nagdalay ko nung kinimigawa suman sa laing polis kaya ang presinto 5 kasi mo ihipig isung o ipapatay tanan nga nadagpa ni Pari Amado aron mapapas ang kaso. Milampos kito. Lagi pa mga polis patay. Tanang mga tao sa sud sa mong presinto gihurot og pamatay. Pero ano sa Pari Amado gatagan isang daan o giabusan. Patay kita o nang akong kumpare. Happy na ba unta mo retire si Noy Amado? Hapit na. Anya, kano sa mga mga to sa ilang Noy Karoon Amado? na gabi. Okay. Pa, kung magbata na gani si Mama Lolit, pahibaw ang ni anak ko, ha? Nira ko sa kong kwarto pa. Okay. Dili na mahinayon og larga si Alan.
Isa naman. Ano na magsulti? Dili? Ano na magsulti? Sa ibang kwarto. Dali. Di na siya mudaglag. Magsulti ko na ni Alan. Nagkasakay ba sila si Flor? Ano, sa na problema ka? Kasi mo na. Ay ko mong problema. Ini ha? Siya. Imo mo tanang kinugo si Alan. Huwag niyo ka mahibaw nga bayuti na si Alan. Mo problema kag bayot? Mabalaka kag bayot? Ang tara na ito mo gabi atol sa imong birthday. Mapapas na katuntunan. Huwag ka na problemahon pa ito. Huwag ka na angay pang kabalakan. Ano kung nasamtam adto si mong kumpare, Amado? Karagabi. Okay. Ay, kabalaka ko. Dua-dua na to. Bitok-bitok si Alan. Unsa to? Dua lang nagbitok-bitok yung kinugos bunyag. Luuyan ako nagtanaw ng Alan, oh. Kaniadto. Ingon na gid ana si Alan. Init ng tubig to. Kaniadto. Humok na siya muhilak. Kini pa karon kahanga gipatay ang iyang amahan. Hinayon si Alan, sa? Oo. Kung manulti na siya, hinayon. Buotan kayo na siya. Suod gid kay mo niya. Suod kaayo. Maong nahibaw gid ko kung unsay pagkatawaan ng Alan. Nag-andar na og pagkaon sila Emil sa lamisa. Ubanan ta ka. Kaon una. Alan. Wakoy ka na. Kaon lagi una. Gusto kang mapunan og laing problema ning baya. Gusto kong mukaon ka. Kung mahuman ka nagkaon, sultihan ta ka sa tanan. Kay ako ang katapos ng gikasulti o gikauban ni Noy Amado kabi. Kaon na, ha? Oh. Magkaon ko. Dili ko mo toong nabusog ka. Gamay ka ng gikaon. Sagdi lang. Masudlan mo na akong tiyan. Gusto ko maminaw ni mo. Sultihin ko sa mong naibawan. Oh. May girade sila si Papa ni mo. Bilampos ang ilang raid. Dito ang taga-media, apil na ko. Nakaingon si Manoy Amado nga dool-dool na lang ang kasulparan sa mga problema bahin sa drugas din sa ato. Kaya ang nadakpan, usaman sa dakong drug lord, katong Bernardo. Kumpiyansa ka Noy Amado, eh. Malipayon kayo siyang mitambong sa kasumaran sa adlaw na tawhan ni Sir Sixto. Naghandom naman gani si Papa Nimo sa iyang retirement. Pero may nanawag niya sa iyang cellphone. Iya kining itubag. Unya, nagdali-dayon siya biya kay gisong ang ilang presento. Nagkagikan dayon sila sa ni Amado. Nagsunod Manila. Unya, nakita na lang namo nga nagkayo ang police patrol nga iyang gisakyan. Patay na si Noy Amado sa among pag-abot. Mibuto pa gyud ang sakyanan. Natusak-tusak ang patrol car og nabangga. Buhi unta ang iyang kauban og nakasulti pa nga may nakita siyang duha ka tawo. Unya, nakuyapan kini. Giatiman dayon siya sa ICU pero gipatay gihapon siya. May nasabtan ko. Ang nahitabo sa presinto ang kamatayon ni Papa Amado. Konektado. Konektado, Alan. Konektado. Dili basta-basta ang grupo nga gikabangka ni Noy Amado. Oh, Teresa. Usa ka lig-on og dako
mga sindikato. Diya sila maglihok sa ato. Alan? Alan? Dali. Hingga sakit ko ang basa ko. Pagkatuloy siya mga pagkatuloy ko kay Tanaw na imo kabahanong. Tabangin ko pa, Sixto. Tabangin ko pa. Tabagan ko taka. Tabagan ka. Mahinig mahibaw ang tanan ganyan. Karoon din eh. Basin bang doon ay magkauban sa nagpatay sa imo kabahan ganyan. Karoon din eh. Mahinig mahibaw sila nga pagkitaon kung sila bisan hain sa napita magtago. Kinahanglan panupag yung sila sa pagpatay ni Kumpare Amado. Oh! Kinahanglan magbayad yung kamo! Salamat pa, Sixto. Salamat. Tulunganan. Anak tibay ang akong pag-inali mo. Anak ang ako. Hindi ko magkatalikod di mo dong. Salamat pa, Sixto. Roger. Pa. Sorry mo. Lan. Jen. Ayaw kayo kapalabi. Ayaw kayo palabi, ha? Ayaw ka balata. Ni Amis Papa. Dili ka nung pasagdan. Dili ka. Salamat kayo ninyo, Jera. Isuod ka na ako kay kinugos ka sa kong amahan. Di gabi makatalikod ni Mulan. Balik ko na ko, dili ka na mo pasagdalan. Tabangan bagay na mo. Alan, condolence. Salamat kayo ninyo, Flor. Ayaw kayo pala kabisay mag-ibati, oy. Opuan, may una lang sinoy Amado nato. Sakit manggugayang niyang kamatayon, Flor. Paglisod ko kawat. Ang kinabuhi sa sama ni Noy Amado, kanunay naa sa tampi sa Kakuyaw. Bisan si Noy Amado na hipaw ni Ana. Katunga kamatayon, katunga ospital. Pero usa ka bayani ang imong amahan. Proud ka imi nga nasuod na mo ang imong amahan. Salamat ninyo, Flor. Dagan kang salamat. Oh, mulakaw na daay mo, Tess? Oh, Flor. Hibaw naman ka aning among trabaho nga dali mag-urong. Mangita na sagbalita. Anak, yun. Kumusta na, oy? Panagsaraman ko makakita ni mo dinis ato. Ay, sige kong biyahe ning miagi mga adlaw, Tess. Nalingaw na lang kung maayon ning pangitang mga antik. Igo-igo na masabang ako na kolekta. Murag mo pahuway una tigali kong biyahe ni ini. May samot kagkagwapa, Flor. Mau pa? Thank you. Manangid una ko nilang Alan. Dayon, manangid sa ko nila ni Sir Sixto. Okay. Sige, alis ako. Sige. Bye, Tess. Mula ka una, mi. Doon ay gitext ang among news chief. Padoon dayon ko sa studio. Mabalik ka? Oh, mabalik ko. Balik ba ya? O, lagi. Sige, kay manangid pa ko nila ni Sir Sixto. Sige, Tess. Nana kay Kuyog? Naa, si Bibet. Akong kameraman. Abi na ko guwa kay akong datoy driver ni mo. Amping nga. Mura ka correcture. Sir Sixto? Bye, Tess. Amping. Salamat, sir. Bye. Busing. Oh, Kikoy, unsa naman si Susing? Wala, uy. Na-dispenser na, Busing. Amo ba? Hain mo ron, Busing. Di silang ngalan, nagbilar. Halo. Naali mo ron diya, Busing. Nga naman, Kikoy? Ay, lang mo kay Bong diya. Si Sir Sixto ka. Kay,
Masugot ang sadili. May makita mag-inunya diyan nila. Masayabot mong ibasabot. Kisarong sigat. Ha? Kusya? Si Alan ron. Bawa na karoon po si Alan Gilay. Si Alan Gilay nakikita. Hoy! Nausa! Alan! Kanawan ko ninyo! Kanawan ninyo! Roger! Lawas sa katao! Patay ka lawas! Iwagig mayo! Iwagig mayo ang naong! Roger! Si Susing! Nagubot ang mga tao, gawas nila ni Roger og Sixto nga nagpakarong ingnon nga nakalitan sab nga nakakita sa lawas sa ilang tao nga gituyo gid paglabay aron mo samot nga dili gid kadudahan sila si Roger og Sixto. Gibutangan pa og paskin ang patayng lawas ngang maong patay may nag-ambos nila ni Amado ug sa ubos kunuhay usa ka vigilante ang nasuwat. Nagabot ang mga kapulisan samtang si Flor wa mobuwag ni Alan nga gibati sab og kalisang. Human makuha ang tanang gikinahanglan alang sa pagbalita ni Teresa, mibiya dayon sila uban siyang kameraman ug nag-edit sa ilang material hangtod nga may nakita silang nakahatag nilang interest. May auto silang nakita sa road trip nga dali mibiya sa crime scene. Okay, diha. Then, play palihog. Play. See? Auto cute. Murag nagdali-dali nga mibiya dool sa nagdilaab nga patrol car nga gisakyan nila ni Noy Amado. Sa ato, Pates. Kining auto ha. Dako kalabutan sa ambos nila Noy Amado. I-rewind og balik, Beth. Okay. I-on ko no ang audio palihog, Beth. Okay. Nana. I-post pa na to ha. Dayon atong inline sa auto. Sige, Beth. Okay. Okay, diha. Post diha. Enlarge. Itong ang color sa auto. Enlarge, Beth. Nana. Good. Unsay plate number? Tinuod ba kining akong nabalitaan, Alan? Dili ka na kunumudayon o panakay og barko para Europe. Tinuod na, sir. Hanugon. Pero imo ka ng desisyon. Pero kung manakay ka lang unyag lain o magpa-schedule ka lang og laing barko, hanugon manggod ka ayo. Di na ko, sir. Naugtangan ko ka na. Anugon gyud kaayo. Dili ba, Mr. Celes? Anugon gyud kayo. Pero bisan ako naman tingali. Bisan ako naman tingali. Bisan kinsa tingali, Chief, uy. Huwag dayan madesisyon. Mawagtangan gyud kagana. Takalit gud kayo. Kaysa kayo magtuo. Pagbiya ni Alan, masaligo na kayo siya nga maklarga na. Hasta mo ni Amado gani, malipayo na gani kayo nagbalita na mo ni Papa nga mularga na ning kinugo si Papa. Round Europe pag yun. Pero tungkol sa kakalit sa hitabo, sa kakalit sa kamatayon ni Noy Amado, mahugno sa tingali ko. Kung ako pa'y anak ni Noy Amado, hugno maganay ko nga suod lang ni Noy Amado, si Alan pagkahanga anak yun. Magalangit itaong. Excuse me, ha? Hello. Teresa, sir. Tess. Makaali ka sa studio na mo? Kanong saman? Karon dayon unta, sir. Ka-importante gud kaayo, sir. No problem. Unsa man unta ka na? Di ay na-discoveryhan na mo nga bagong info material. Kuha sa among kamera. Diyan nakuhaan na mo ang nagdilaab nga patrol car nga gisakyan nila ni Noy Amado. Okay, Tess. Muan na, Derby. Bye, Tess.
Colonel. So, kung sa'yo balita ni Teresa, Colonel? Na sila'y nadiskubrihang material nga dako tingaling ikatabang sa klaso nila ni Amado. Ha? Uy, kanino na ng balita? Yusa pa siguro ni Teresa. Wapa ko mahibaw. Ako pang susihon, Mr. Celes. May mamukuyog, Colonel? Ikaw, tara. Dali ba? Flor. Padahin lang mo pa. Magpabili lang ko din, he. Huwag ikasulti-sulti si Alan. Okay. Lan? Kung sa development sa inyo lagaw, Jero. Balitaan ka na mo, Lan. Torre! Mas Colonel. Alan, gusto ka? Timplahan di ka mainom or coffee ba? Pero mas may ang gatas para nimo. Wait ha, magtimpla ko. Ay lang, Flor. Dili ko. Unya, unsa may gusto nimo? Huwag ko may baw. Ay, naadi ko yung istorya nimo bahin atong pag-adto nako sa Egypt. Lan? Gusto ka istoryahan ka nako bahin sa Egypt? Alan. Ganihar ako ng utanan nimo. Sige balik ang utanan nimo. Kung may ideya ka ba, Roger? Kung siya na-deskubrihan ni Teresa? Oh, na Teresa! Roger! Muna akong sige hagpinsal pa, Sixto. Usama ka, ha? Ay, bawaan na nato ron. Tuwa na sila Sods, Colonel. Kakauban mi ni Colonel Guard. Pa, dali. Sud mo palihog, sir. Thank you, Tess. Kauban ako sila si Mr. Celes ug si Roger. Maayo noon na may kuyog mo, Sir Sixto. Jer, Tess. lingkod mo. Ay naman, ang imong deskubrihan nga matod mo. Pa. Mano? Nung sa kapat? Dagsong ikatabag sa kaso sa pagkamatay ni Pari Amado. Hay man, Teresa! Sir Sixto. Tess, kung lay mga yung pasensya ni mo, ha? Ay lagkalain, Tess. Wa pa magyugunin mamawa ang gibating kalagot o kaguuling Papa Sixtos na hitabo siyang kumpare Amado. Ay, baho na ta. Sood good ka ay silang duha. Bisan kinsa tingali, Colonel. Sorry, Teresa. Titinood ka na. Uy, kaso, Sir Sixto. Diara, Colonel. Sir Sixto, Jer, tanawan ninyo sa monitor. Bet, play palihog. Mauni ang actual nga nakuha pag abot gid namo. Nagilaab na ang patrol car. Unsa man ka to, Tess? Mauni akong giingon nimo, Colonel. Kadtong itong nga auto. Rewind palihog, Bet, unya i-low speed. Animal! Wa na mo na mamatikdi sa una namang news item. Ganyan pa lang na mo na mamatikdi, Colonel. I-blow up ko, no? I-enlarge ang kanang maong shot. Palihog, Tess. Palihog, Bet. Diha. Ipadako, Bet, palihog. Why plate number? Why plate number? Why plate number? Preparado ang mga kriminal. Preparado sila. Meaning, giplanuhan yun ang pagpatay nila ni Amado.
Wa magtuo si Amado na mahitabo na niya. Kay na-focus ang iyang atensyon dihang gitawag ko siya dito sa imong birthday party, Mr. Celes. Sa dihang giatake sa mga sindikato ang Presinto 5. Plansado ang maong plano. Murag ila nang nahibawan nga muadto gayod si Amado sa Presinto 5. So giat nga na nilang daan si Amado nga mopaingon na sa presinto. Ang daan nga gisubay nila ni Amado maoray daan gikan sa inyo ha, Mr. Celes. Paingon sa Presinto 5. Mao nga sayon ra kay nila nga giambos sila si Amado. Pagka-animal mga tawhana. Nyaon sa pa mahang silbasyon ko na. Imong birthday sa dihang may lampos si Amado sa ilang raid. Alas 6 impunto sa gabi ang raid nila ni Major Amado Beltran. Human mahikay ang tanan nga ebidensya para ma-file ang kaso. Si Amado milaho sa inyo aron mo tambong sa imong birthday party, Mr. Tinood ka na. Wa pa og bae o wa pa labya ang pila ka oras, ingon na ni ini ang naitabo nilang plano. Sa ingon lang yani kadali. Kung sa pa'y mong unang na, Colonel. Dinali-dali ang maong plano. Mahimong gimuntar dayon daan ang bubungkag sa Presinto 5. Pagkaibaw sa sindikato nga nadakpan sila si Bernardo, wa sila maglangay o gipwestuhan dayon nila ang presinto o nagpaabot sa mando aron bungkago ng presinto. Dihang nabungkag na kini, natural ang sindikato na ibaw nga mo follow up si Amado. Mao nga gipwestuhan na sabdaan sa sindikato si Amado sa iyang agianan. Time pa, Colonel. Ang buot mong ipasabot nga nahibaw ng daan ang sindikato nga adtong higayon na dito si Noy Amado sa ila Mr. Celes aron mo tambong sa birthday party ni Mr. Celes. Nahibaw sila, Teresa. Salbahis. Sa ato pa, malagmit nga dunay mga sakop sa sindikato nga mi-attend sa birthday party ni Mr. Celes. Dili kay malagmit lang, Teresa. Doon nagyo'y mga sindikato na dito sa birthday ni Mr. Celes. Animal mga tawara. So, ang tanang mga lihok ni Noy Amado, gi-monitor na. Nag-monitor na sila sa tanang lihok ni Amado. Human ako mapahibaw si Amado nga mauni na hitabo sa iyang presinto. Nagdali dayon kinigmigawas o gitawgan dayon ang nagpwesto ng daan sa agianan ni Amado o gipahibaw dayon nga padong na nila si Amado. Si Amado. Kadiotra. Mapadakan ba ni mo, Bet? Palihog, ang shot aron natog yung maklaro kung unsa ka ng auto, ha? Mahimo pa, sir. Palihog, Bet. Animal. Gitutukan ni maayo ang auto, Colonel. Pangutana lagi ng ako, Jar, ha? May auto mong itom nga sama yun ang auto, ha, waba? Kadaghan ako makita nga permin niyo yung sakyan, Jar. Naabitaw, Colonel. Parehas og brand ng auto, ha? Itom sa bang kulor. Permin akong gamitin. Kasi karito yung imong gipalagyaan sa mga auto, Jar. Akong classmate nga taga Davao. Kisa to'y nga sa mga classmate. Si Rex. Tuwang didusel sa amo, Colonel. Kung makatabang kinis kasulbaran bahin sa netabo na ni Amado. Colonel, basin tuod, Colonel. Dugay na ba ninyong nabaligya, Jar? Di pa dugay. Mga 2 months pagkapintingalay ito, paano? Sa mamutanaw ka sa didusel, Colonel, akong ipato din eh. Colonel?
duwa ng atong pangagpas kon kanang auto maong imong auto, di ba, Jeff? Nga naman, Colonel. Kung ang imo gyud kanang auto sa ato pa, gipasakay ka nagbarko pa ingon din ibalik sa Cebu. Unsa man day kadtong imong gibaligyan? Pastor's Baptist. Mao nga imposible nga imo ng auto, Jeff. Imposible. Oh, mga langit. So, why plate number? Sa ato pa, gitangtangan og plate number por si kaso may makakita. Labing siguro ang imong buhaton ni Colonel, imo gyung ipasusi ang tanang sakinan nga sama og kolor og brand anang auto. Roger. Okay. Thank you, Teresa. Sige, sir. Mauragin ni ako ikatampo nga tabang bahin sa kamatayon ni Noy Amado. Apel na ka ng auto nga itom sa balita ugma sa buntag. Karon yung gabi Colonel. Sa flash bulletin ug head banner sab ni ugma. Okay. Come on, Mr. Celes. Manakaw sabi. Tess. Okay, Jer. Teresa, ato na ba? Okay, Mr. Celis. Amping mo. Pagbuhat mag-BO test. Kay, magtimpla pa og kape para natong duha. Tess? Nang mitutukan maayo ka ng auto nga nas monitor? Bitaw sa. Dunay auto si Roger na parehas yun anang auto ka. Tuno man to sa duda pagkasuk. Pastilan, no? Tuon na sab. Dili. Kining ako abang. Pero imposible sab, oy. Nausam ning akong utok, oy. Pagtempla nagkapi palihog, be. Okay. Oh. Tutok na sa monitor. Di ko paan naman noon ko, be. Unsa? Kay murag nakasakay na gyud ko anang auto ha. Unsa to? Basta mapungot kong magtanaong Teresa. Kung wapan mong patangtanging plate number ang auto mong itong, wala! Bakuti na ta! Dili na mao. Katubang imong gibagulbol dili pa lang gidugay. Oh. Aron di na magpunag ok-ok ang akong itlog kung ikaatubang na nakos Teresa. Ako na malakang pagpitlog mo bayana. Ayaw katawa! Muko kang iyang itlog kun ikatubang si Teresa. Mau ka na tinood! Mau ka na tinood, Roger! Gikan ko magbinog mo tanaw ni Teresa. Magduda na sa gibating pagduda. Nagduda ni kinsa? Duda na to! Diri na to! Ganihan, nasigig pasiplat niya. Mutanaw naman sa monitor nga dito ang imong auto niya mutanaw na sa nimo dagdagan ako. Unya, ubahad na sa tanaw sa imong auto nga naas monitor. Gihasulan ako ni Roger. Gihasulan ako niya. Ay na love this Teresa, pasiksto. Madag nilihilabtan? Ha? Madag nilihilabtan? Kung mahinaykan ko na siya. Kung mahinaykan ko siya. Nagtuog kang tiyaw-tiyaw ng akong gusto ni Teresa? Tinuod ba yan? Oh, tinuod ko niya eh.
Tinuod yun. Di ko gusto lagi! Di ko katugot nga maagtog laing laki na Teresa! Para ako na Teresa! Flor, inasyalan mo, malahos sa naming paulis ato. Inasyalan. Ugma namin mo balik. Okay, bye. Roger, ulit na ta. Bisag hikap ayaw gyud. Bisag hikap ayaw gyud labtis Teresa ha. Bisag hikap ayaw gyud kikapas Teresa. Ayaw gyud kikapa. Ayaw gyud kilabtis Teresa. Ayaw gyud kilabtis si Teresa. To akras na. Mga matay kita! To akras na tayo batasan na. Umangga tayo. Umangga. Mga matay kita! Roger! Mga matay ta! Roger! Mga langit! No, nasunod inong kinaiya anak ka. Bukalit lang gawas o pagkamanyak. Sulong na ng imong manyak pagkamanyak anak ka. Pinuwanan tadi imong manyak ka. Mga langit! Do you know what's worth fighting for when it's not worth dying for? Does it take your breath away and you feel yourself suffer? Katagpilaw ka, Flo? Doon ka, Alan. Kung hindi ka magpabiya na ako, okay na. Bisan ano lang kumatuog sa inyo. Mas mahimutan ka kung mapauli o ato pa sa inyo, Flo. Naikog ko na mo. Okay na lagi ko lang. Dili ko gusto nga mahago ka, Flor. Tinuod? Dili ka gustong mahago ko na? Huwag ka maanad ani, Flor. Sige lang ko. Total ni amang kang pauban ako. Bitaw, pauli na lang. Karoon mayo yung mapagpahuwi. Kaya, okay na kagwa ko. Sige lang, Flor. Okay. Mabalik ko umat din, ha? Alan? Oh, Alan? Bye. sige. Ayaw ka ipalabi, ha? Minghoy kayo ng imong naong, o. Ayaw palabi sa imong kaguol kay kaya mag-uul pa yasap ko, ha? Salamat, Flor. Oh, Hatag ko silang, P. oh, tara. Oy, hi, Tess. Oh, Flor? Amo pa uli una ko. Tanaw-tanaw niya ko ni Alan, ha? Oh, Flor. Uy, una ko ninyo. Sige, Ma'am Flor. Sige, ma'am. Flor. Bye, Alan. Take care. Tess. Saan nga akong amo, eh? Di man tingog. Madyong sa ko, ha? Hoy, Tess. Hanap ko, eh. Sabihan na, Tess. Kapiyo na, magtibla ko, ha? Dili ko. Salamat. Ayaw.
Magaan-gaan ang imong gipati, Alan. Ambot. Kada sa kani magan ka antes. Magkatabang ba ang gibuhat o gipakita ni Flor nimo? At least, naagitaw nga concerned kaayo nimo. Ipakita kung unsa kaniya ka-importante. Tingali, nakuhaan na ang gibati nimong kagool. Nalaway si Flor. Misimpatiya si Flor. Kinugos ko sa bunyag siyang amahan. Tablar mig igsoon. Gawas ni Motes. Sila si Flor. Ang yang igsoong si Roger ug si Papa Sixto mo'y akong kapanggawan sa kibati na ko karon. Mas ugdang si Flor. Mas ugdang ka, Teresa. Sorry. Ni atas haya ni Noy Amado, pero ang duha kahawak ni Flor magkahatag og kagaan sa gibati ni mong kakuol. Nahibaw ang tanan nga nigsuon to. Iniksuon. Sorry gid kaayo. Wa ko makilalis nimo, ha. Kuno say kagool nimo gibati karon lan. Mao sa pagibati kong kagool. Kani ato pamangyod ba? Sukad pa kani ato sa kagmay pat. Kana tes. Kana mo nakagaan sa akong gibati karon. Kung ama na gani ko nimo, madadayon ko. Salamat kani ang kapanako hangtod karon ni pero panahon. Pero dili ko parehas ni Flor. Ayaw hiskuti ang mga tao nga wa dinhi. Wa ko magpasalamat og labaw ng wa ko malipay nga mao ni nahitabo kay mahal sab kaayo nako si Manoy Amado. Pero kining hitabo mo'y nagkapausap sa sakit unta na akong bation. Kay malayo ka man unta. Dugay tang dili magkakita. Doon ay laing plano ang ginauparan ako, Tess. Dili na ko magpalayo. Nagulog ni Sako sa pagkalipay ng akong gipati tungod ana. Sorry. Prangkar kaayo ko. Ingon na magyug ka na. Kinento pa. Luoy kay kang tanaw, Luoy. Gusto kang matuog? Masugot ka. Ani ka lang sa doon ako. Ayaw ko biyahe. Gusto ko matuog. Sige. Ibilin ka ba na ako ni Flor? Ingon ni Ana. Bisa gamay, basta mo katawa ka lang. Katuog na. Oh. Ayaw pagbiyahe. Ayaw ko biyahe. Dili talaga kabihan. Dili lagi. Nakatog tayo. Bang! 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 Alan, nausag ka! Ano na, oy? Alan! Nagdanggo lang si Alan. Sige na, pasag dilamin ninyo. Salamat. Gipalingon kag maayo. Trabahan ako ang imong naong. Alan. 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 Nagdamgo ko pa, Amado. Nikupot ko na kong karmas ka mabuto. Butang nga diligid ako mahimo. Sukad masukad wa ko kit ka na buhatag kay mahadikit taon ko nga makupot o karmas. Apan nikupot yung kuno ko. Hugot kayong pagkakupot. Kung gipamatay ko ang nagpatay ni mo. Murag yung tinuod pa, Amado. Nakita ko kuno ang nagpatay ni mo. Ihunod ko ginakong patay. Pero hanap ang ilang panagway. Bisan ka rin sa pagtanaw lang kung armas mahalog na kaliko. Alan.
Nagsuka. Nahalo ko, Teresa. Nahalo ko. Ang imo na sa nervyos, Alan. Amado. Tabangin ko ninyo palihog! Hoy, dali mo. Isa na siya lang. Alan! Amado. Amado. Alan! Barong Alan! Kaya paglaw ko din sa inang saya ni Papa ni Alan! Amado. Nakatuog na siya. Sige. Salamat ninyo. Kuyawan ako ay. Sige. Salamat kayo ninyo. Sige lang, sige lang. Sabon na, sana siya lang. Okay ka din eh, Tess? Oo, Bet. Mabalik ko sa kawas, ha? Noy, Emil? Sige, Bebet. Katapos sa may atake ang nervyos ni Alan. Katong hapit madisgrasya ang gisakyan na mo paingon sa among excursion. Nahinumdum pa ko ato. Fourth year high school pa mo ato. Tungod gani ato nahadlok sila si Amado nga dili magkatiwa sa fourth year kini si Alan. Buwan kapin nga dili magtingog-tingog si Alan. Dugay na to. O karon pa mo balik ang iyang nervyos. Kutob sa nakailaning akong pagkumangkon. Pulos mo ingon nga buutan kayo kini si Alan. Wag yung ko magkamatngon nga may kontra kini siya. Tinuod ka na, Noy Emil. Oy, unsa man, biyaan ta ka din eh. Ako lay mo bantay niya, Noy. Kung bation kag duka, hibaw naman may kung unsa mo kasuod si Alan. Higdala sa bunya, dako maglugar kining iyang higdaanan. Oh, Noy Emil. Sige. Noy Emil, Ganotes. kanus aman ang lubong ni Noy Amado. Ug miabot ang adlaw sa lubong ni Amado. Gitambungan sa daghang mga tao nga nakaila kung unsa kamayong tinugyanan sa balaod si Amado. Human sa 21 Gansalos, inanay nga gitunod si Amado siyang lubnganan. Halos tanang mga mata, dito mapunting ni Alan. Alan, pagkawas ang imong tingog. Kung gusto kang mo tingog, tingog in taon. Kung gusto ka mo syakit, syakit, Alan. Syakit! Alan, ipagawas ang imong hilak. Sige na. Alan!
Naunsa naman. Naunsa mas Alan. Naunsa si Alan. Itabang nila. Mari. Busing. Naunsa si Alan, Kikoy? Nakuyapan. Miapilog tabang si Flo. Nakamatong ako kani ato nga kamo gisuot si Alan Tess. Oo, magundi siya na ako kani ato. Sumagod, may buot naman ta kani ato. Nga dili gani ni siya muduol na ako. Anak mo gini sa minimum kuyo kay nako. I-develop lang ang among panagsuot ni ato na college ng sabta. Kani adto pa ni siya nga hadlukan kaayo. Imo ganing pagkalitan, mulos pa dayon sa kahadlok. Igikan pa sa kagmay pata. Daanan ni siyang nervyoso. Lan? Alan? Dili kayapon siya makatigog. Nahinumdum ko kaniyadto sa gamay pa ni siya. Nakakita siya ni Amado nga nagdali ug gikuha ang armas kay dunay emergency. Mikurog dayon si Alan sa kahadlok. Wataki gani ang yang nervyos. Taod-taod pa siyang makasulti. Dasap sa kaguol nga nagtanaw ganiya. Nagitunod na ang yang amahan. Alan! Alan, niya si Papa Sixto nun. Oh, pasensya ka na, Sir Sixto. Wani panumbalinga ang imong sangpit. Nagtutok siya sa lubong sa iyang amahan. Taon sabi akong kinugos eh. Taon sabi akong kinugos. Kita-kita na din ang sementeryo. Kita-kita na lang din ang sementeryo. Kamo, unsa mo ano email? Sir Roger, kung gusto na mong mupauli, sige na lang. Pauli na lang mo ug daghan kayong salamat sa inyong pag-unong namo ni Alan. Flor, ikaw? Ay, mula ka na sab ko, Roger. Doon ako isugaton doon sa airport. Alan. Naibaw kung nakadungog ka na ko. Maura niya akong ikaingon ni mo. Nahimutang nas papa ni mo, Amado. Ipahuway na siya. Kitang tanan, iya o katapusan. Maunin, klase sa katapusan ni Pari Amado. Mungayang palapi, ha? Hinumdumi. Anak yun ang akong pag-ilani mo. Anak taka. Anak taka, Alan. Mga langit. Landin si babawas lubong na yaman. Barugan na mo nga mong kisaag mo tabang Miss Papa Sixtus pagpangita sa ustisya sa kamatayon si mga mahal. Nagtunga Miss Papa Sixtus nga muhatag og reward sa makatudlo kung kinsay nagpatay ni Manyo Amado. 1 million. 1 million. 1 million. 1 million. 1 million. 1 million. Ang reward. 1 million. 1 million. O, namin mo? Ha? Papa Sixtus. No, Emil. Sige, Sir Roger. Salamat kayo. Alan. Una bitin niyo, Emil. Salamat kayo ninyo, Sir Sixto. Lord. Oh, ato na ko, Alan. Kung di rin niya ako busy, ato na ka sa inyo, ha? Bye. Tess? Bye, Flor. Pagganiha pagbiya na to sa sementeryo. Karon doon lang ta sa ato. Ipasagdan ta ng yugan na sige kinuktok. Nya mo kalit kang dingo-dingo.
Usa man gibati nagpagbasol gipatay na tong imong kumpare. Di na mo. Ano magbaso mo ko? Ano magbaso mo ko na napatay na to si Amado? Iyan to tinuyuan. Abi ko di mo gibati biya ko ganisi. Gibati ko ganisi nga walang mo na yung siyalan sa trabaho sa pagpanakig barko. Pagpanakig barko ba? Natuo ko nga manimaw sis kamatayon sa kamahan. Tingnan bitaw ka na ako. At paslakan nga numero 1 na si Alan. Hadlukan ang numero 1. Talawan ka na si Alan. Mga binuang kayo kung mahadlo ka niya. Kawas pa doon na si Emil. Ay samot na si Emil. Pero kana lagi, kung may baho sila, bakit ang doon may patay ni Amado? Busing, naamoy bisita, Busing. Sa magkituyo ni Kernel. Chief! Nawa ka mo sa sementeryo! Bitaw! Bituyo ko una nga mobiya dito, Mr. Celes, Roger. Aron magawat ko din yun. O siya mo'y kalagan, Chief. Final na to, Chief. 1 million ang among ihatag nga reward sa makatudlo kung kinsay nagpatay ni Noy Amado. Idili ka na mo akong giyanay, Chair. Gusto unta kong motanaw sa deed of sale sa kibaligyan imong auto sa taga Davao. Oh, ha? Anong nausap ba ng imong hunahuna, Chief, ha? Usap ba nagkapausap sa mga hunahuna? Naastas, Chief. Roger. O ba ni palihog sa taas, Kernel? Sure. Pa. Roger. Timanaw na si Kernel kay akong pangitaw ng deed of sale. Okay. Amo nang gikaingon, Kernel, kung makatabang kini ron masulbad dayon nato ang nahitabo ni Noy Amado, ako gyung ipakita nimo or may bawon sab nimo ang tanan. Nagduda giday ka nga ako ang maong auto, ha? Curious lang ko, Chair. Kinahanglan masabyon. Kinahanglan sa gyud, Kernel. Pa, si Kernel. Ako na mahibaw sa hepe, Roger. Lingkod na, Chief. Thank you. Abi baya diyop na mo o dili ka na lang yun magtagad sa maong deed of sale. Ay, magkukumbino ka na. No. Dili ko, Mr. Sellers. Salamat. Hangtod karon na. Hangtod karon, Colonel. Dili, gihapon ko magkatuog. Patay na ang suod ko kayo, kumpare. Mga langit. Busing. Sa kadayon diri Kikoy, ari agis loyo aron dili ka makita ni Kernel. Okay, Busing. Pagdali Kikoy. Okay, Busing. Hinaot nga dili mo malain, Mr. Celes. Nakasabot pa si mo trabaho, Colonel. May sabot na kayo sa unong kumpare pag yun nako si Amado. Buhatap ka na may reward ng 1 million. Nagpasalamat ang kapulisan tungod sa inyong pagtabang, Mr. Celes. Busing! Kikoy, ang una ni mong buhaton, isuod ang mga katabang sa kwarto o abisuhi sila gawagi magawas. Okay, Busing. Kung mangutana ing na sila nga may hulga ang bahay ug delikado ang atong kinabuhi. Okay, Busing. Mo'y hinungdan nga ni ang hipi sa pulis nagpahibaw na to. Okay, Busing. Pagdali, ug balik din ako.
Pasensya ka na ka, medyo nadugay, be. Ayaw ka ba ka, Mr. Celis? Makapaabot ko. Okay ra. Ayaw ka ba ka? Magtimpla tag kape, Kiril. Ayaw na. Salamat na lang, Mr. Celis. Why manggawas ni Yu hangtod nga mo ingon si Roger nga manggawas na po. Sige, siri dayo na puldan. Siri dayo na. Bojik. Mana? Okay na, Bojik. Ang sunod kikoy, kinahanglan tuhuan sa tanan nga namatay si Kernel kay giatake. Okay, Bojik. Wa ka ba malimot kung saan kikoy? Asa yun na kayo na, Bojik. Kinalan way hangin nga magasun o gawas. Sakyan nila. Good. Makita ganin mo nga malingaw na ang Kernel. Ikaw na'y bahala niya. Kuwang na ko, Bojik. Magtawag ko laing kauban nga magkapugong o mayo sa kung manawag ka magduda ka ng animal. Mabutang patas delikado. Unya, Busing. Kami mangunay og pugong sa Kernel samtang imo na siyang luokon. Lihog na ta, Busing. Maabtanong yata ni Ma'am Lulit. Sukad, masukad. Mao pa kini ang setback sa atong kapulisan ubos sa akong liderato dinhi sa ato. Tungod sa kamatayon ni Amado, gisundan sa dayon atong saksi unta nga gisud sa ICU og gipatay. Lakip ang duha ko ka mga pulis namatay sab og ang kamatayon usab sa may patay sab sa nagpapulis-pulis. Mao nga nakaingon ko nga dili basta-basta kining maong sindikato. Chief! Nanasiro dyan rin. Ahay lang dito, sir. Diara, Chief. I hope, wakalaye, ha? Wara, Roger. Thank you kayo. Mao kini. Oo. Natagbaw ko pangukay, ana, Chief. Pugi ka doon niya katil. Pugi. Pugi nga usa katil pa Sixto. Maduway ka, Chief. Sige yung itlog. Mga langit. Magdanghag kang Sixto. Mas guspahan bago ni Butchik. Guwag ka na, good. Ang gawain na yun, Butchik. Kaya mo lang katapusan na ning hiwin sa Kernel. Kernel, hipi, paminaw ako. Paminaw. Sakit nga po ni mong itlog sa Sixto. Paminaw. Amo ang tanang hitabo, Kernel. Kami mao'y nagpatay ni Amado. Kami mao'y may pasung sa presintosin ko. Amo mga tao ang nadakpan sa animal nga Amado. Bito ay na ang usak, Kernel. Marcos, manok ka din ang mutusik. Wala na sakit mong itlog, sir. Hinom na kikoy! Sinaikan ka! Bukal-bukal ka na ko, ha? Sorry, sir. Sorry. Serius na ko, sir. Buyan lang nila ko si Kernel, sir, ha? Uwe! Oops! Panuay. Nabasa man ako. Nakaihin niyo na si Kernel. Mga langit. Kami na, Kikoy. Isa kayo ni sa siyang auto. Kunya, ikay-drive siyang auto. Umay laing sakyanan nga nagsunod niyo. Dada iyang auto dito sa may mga pine trees. Uya, nakatultol ka sa... Nakatultol ko, Bosing. Ipuli ni Mugbutang sa Manibila si Kernel nag-abot ni mo dito. Unya, ihagbong ninyo ang iyang auto nga to sa batuon nga pangpang. Bingo. Bingo.
sakto kayo ron. Ngit-ngit na. Roger, murag may biabot. Kaya tanawan ako. Oh, biabot tas mamalulit. Daliya. Lihok na Kikoy. Ari ko agi sa pikas yun. Paspas Kikoy. Ari na ko, bossing. Biya tayo din ni Roger. Ikaw na bahala din eh. Paskisto. Oh. Nagkatuhog man lagi di Ivy. Hoy. Sixto. Usa man ding basa magkaini din he, ha, Sixto? Basa ba? Ihi man eh. Ano basa ba niya? Sorry. Wa na kay buot, Sixto. Nagihi ka din he. Damgo ko nga nangihim ko. Resulta na sa imo ka babay, Dorg. Mangihi ka na lang sa imo ka sones. Maayo kay mito. Mga langit. Sige, gawas na mo. Wala ko yaw. Wana. Hoy, pamina mo. Bisan kinsa ninyo, way sultihan ha. Way sultihang lain. Sige, paggawas. Sa inyo mga trabaho, sige na. Bossing, amo tabi. Bigaw kayo. Kami rin diya diri. Amo nang ihagbong ang auto sa akin. Ayaw mo pagdugan eh, Kikoy. Bye. Unya. Ilan ang ihagbong? Kinsa ang bag-o miabot? Si Flor. Nana si Flor, Nana. Miabot na si Flor. Sixto? Dali ba? Roger? Oh. Ano? Sapatos nang nailaw sa sofa, no? Tanawara ko ninyo? Oh. Hain ba? Oh. Roger. Kinsa mo ng sapatos? Naay milagro na hitabo din sa bahay? Nahabilin ang pares nga sapatos sa inyong bisita ganiha? O hipusan na ninyo, Roger, oy. Basig mo balik ang tagiyaan na upuhaon na. Ay, nagdanghag. Balang mo ha. Suman, nahibaw to siya sa atong plano? Kita ra tulog na ibaw sa plano kung unsao na to ang hipe. Liwag gina ni Mas Florida. Kaya lang, ipusan ang para sa sapatos sa kanal. Madalikado o niya taan ang sige na. May gadi kasi Flora ang nakikita. Mga langit. Ay, gabiin na, Tis. Ang inyong trabaho ni Bibit. Ako nala'y may baw ni Alan, ha? Mingaw na kaayo mo din Noy Emil. Wala may mga tao kay gidungan man sa katapusan gabi sa hayang katapusan sa pangaji ni Noy Amado. Esag din na lang. Agwantahon lang. Ato na may Alan. Mutrabaho pa ko. Mabalik lang ulit ako din Tes! Dali din, Tes! Oh, Dad? O sa'y balita? May text na ko sa Ruli. Nahagbong ko ng auto sa hippie. Sakay ang hippie. Unsa? Jesus, Ginoo ko. Kaluoyin taon sa hippie. Noy Emil? Lakaw na mo, Tis. Ato na may Alan. Pagamping mo, Tis. Salamat, Noy Emil.
Alan. Oh. Na-aksidente ko no ang hipi nila ni Amado. Busy kayong daan? Arit agis kilid sa barangay sa Santo Rosario. Dili kayo busy pa ingon dito sa Pine Tree. Buhataan ta ng paagi nga maabot tayo ta sa Pine Tree, Bibet. Dili tagi. Bossing! Kikoy! Umala, bossing! Kadaghan mo balintong sa kabatuan sa ubos sa pangpa. Unsa to? Klaruha gani! Kadaghan mo balintong ang auto sa kernel sa kabatuan ubos sa pangpang. Sige, panihapon mo. Okay, bossing. Mga langit. Unsa balita, ha? Nalaman sila sa Kikoy. Kadaghan ko no balintong ang autoscanner sa kabatuan sa Pampang. Kung sa negosyo pas baboy, double dead na karne. Double dead na karne si Kernel. Matawag na ko kikapoy ko. Pa, Yes. sa pong floor. Wa pa may magka-istorya balik. Mag-istorya pa mi, ha? Mag-istorya pa mi. Pa! Usa ba? Why mo ka makakitag doktor na magkatambal ng balik-balik ni Musulti? Wa. Natural eh. Ha? Bakit? Sa sakyanan ni Colonel Franklin Brihido, ang hepe sa kapulisan din sa atong dakbayan. Sa among pag-abot din nagkayo ng daan ang mga sakyanan. Wahina nga nakaabot ang mga rescuers tungod kay miolbo na ang sakyanan sa hepe. Pagkakaroon, napaong na ang maong auto, konfirmado na nga sakay gyud ang maong hepe usa nakapatay. Sa pagkakaroon, wa pa masayri kung unsa ang hinungdan sa pagkatagak sa sakyanan ni Colonel Franklin Brihido. Teresa Trinidad, Republic News. Bibet, di isa na paingon din ang patayng lawas sa hepe. Some in to follow close up, then some out. Si Colonel Franklin Brihido nag-alagad kaniadto sa Police Regional Command. Sawa pa siya mahepe sa atong dakbayan. Ang pagpanerbisyo ni Colonel Brihido sa kapulisan, ikatandi usab sa panerbisyo sa giambusang patay nga mao si Major Amado Beltran. Ang duha ka opisyal sa kapulisan, pulos nagpakita sa kinasing-kasing nilang dedikasyon, isip magbalantay sa balaod ug sa kaluwasan sa katawhan. Hangtod karon, wa pa masayri kung unsay hinungdan sa aksidente ni Colonel Franklin Brihido. Kasi magalangit. Ako'y nagpano sa TV pa. Di ang remote na ako. Saan ka mag-ungo? Kalit ka lang mo tunga. Mura
Murag nahimuot ka ng tanaw sa gibalita ni Teresa. Klaro ba? Klaro ba? Oo, klaro kaayo. Murag nahibaw ka kung sa hinungdan sa aksidente. Pa, sultihin ko na ko kung sa hinungdan sa aksidente, be? Kana si Colonel may nang laki nga hepe. So, mayusap nang mo-drive. Pero, naadi ay may laki nga mo-drive kung natakihon ka. Giatake da ay si Colonel Franklin Brigido samtang nag-drive Yes. Maong milayat ang iyang auto sa pangpang. Yes. Di ay. Yes. Maong daing nahibili ng usa ka pares niyang sapatos din sa ato. Kano saan man mo magbinuutan si Roger pa, oy? Mga langit. Pagilugan mo ko ninyong Roger, oy? Tuog na ko pa, oy. Kumusta nga mong lagaw, ha? Nangutan na yung maguwag ka niya. Manuwa po siya na ako umasa sa'yo sa buntag. Sige lang. Pahibaon na rin tamong duha human sa mo istorya. Okay. Gunad. Balik ko, magplakang guba. Mga langit. Franklin Brigido, nag-alagat kaniya to sa Police Regional. Hello, Noy Emil. Wa pa siya ma-happy sa atong dapat. Good evening, Tess. Sorry. Good evening, Day, Noy Emil. Kumusta na si Alan? Umaniyag kaon, naghinugtok. Isurog ka diyo sa kwarto siyang amahan. Kunya, ni kawas na tog. At tulasag kumatog siyang kwarto, aron mabantayan ako siya. Wa pagihapon siya magtingog-tingog, Noy Emil. Wa gihapon, day. Pero maminaw man hinoon kung sultihan. Maura na akong tuyo, Noy Emil. Awag kay kadiyot di ay, day. Kalaway tao ni Colonel Franklin, no? Patay cute, Noy Emil. Murang nagsabot og Sinoy Amado. Bitaw ay. Oo, sa may hinungdan nga nung nahagbong man taon sa pangpang. Maoy among giatang-atangan, Noy. Gisusi pa sa mga doktor ang patayng lawas ni Colonel Franklin. Sige, Retes. Bye, Noy. Ikatandi usab sa panerbisyo. Yang usab patay. Kisay nakatawag sa crime lab. Palihog. Good morning, Noy Emil. Ay, good morning, Tess. Nagmata na? Oo, sa'yo kayong nagmata. Ngit-ngit pa nagmata na. Mamagani naglungag o nagluto og sudan para pamahaw. Oh, hi man. Ana, tuway. Mo'y nag-andam sa lamisa. Alan, tulutang mamahaw karon di si Tess. Aliwan ako, Noy, ha? Sige lakaw, day. Good morning. Be, tabangan ta ka, Be. Ako'y pahimutang sa basiyo. Thank you. Oh. Anita mamahaw. Salamat. Mitingog ka na. Anak ba? Bisan gamay, basta makatawa ka lang. Lipay kayo ko lang.
sa Colonel. Yatake? Mao ni findings sa nagiling sa iyang lawas. Lisod katuhuan. Ha? Nga naman, Kamayog lawas ni Colonel. mausap na akong nalibkan bitaw. Pirmi ko na akong makita si Colonel nga mag-jogging. Magpasingot kada buntag sayo. Usahay gani, magkadungan migdagan sa plaza. Kanya nga nung atakihon man. Bituo ka? Maumay sulti sa mga doktor. Tana, si Emil. Asa day mo, na Emil? Muadto sa lubong ni Amado. Mukuyog ko ninyo. Musugot ka lan? Tana. Yes. Okay. Oh. Okay, bye. Pa? Yeah. Hi, Roger. Ito pa sa kwarto. Nga saman. Okay na. Tinuod ka? Ay, lagi. Matuman ang imong gusto. Ang imong hepe, muna'y bago niyang hepe din sa ato. O mga langit karon. Inyo lagi ko gihimong puhunan sa mga dagbugrang ko sa PNP da. Aron na matuman ang inyong gusto. Mga langit! Inyo na tingaling nasihag kung unsa ang pagkatao ni Flor. Sunda lang yun ang uban pang mga sumpay ni nga tong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Ni Cain! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomes. Direktor Algin Abakida. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Aguilar Cesar. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.